Sa laing balita, Danao City ug Yokohama, Japan, padayon ang kolaborasyon alang sa malungtarong kaugmaon sa dakbayan. Aniya ang dugang detalye. Sa pagpangulo ni Vice Mayor Ivy Durano, gidawat sa Danao City ang mga representante gikan sa Nippon Koei JFE Engineering Corporation ug Assembly Point, mga kumpanyang nakabase sa Yokohama sa ilang courtesy visit sa dakbayan. Kabahin kini sa padayon nga panagtambayayong tali sa Danao ug Yokohama, Japan, nga nagpaligon sa atong dugay ng kooperasyon ug parihas nga panan-aw para sa sustainability ug innovation. Lakip sa mga gihisgutan atol sa maong meeting, ang proposed waste-to-energy facility sa JFE Engineering Corporation ug ang posibilidad sa pagsupply og electric vehicles pinaagi sa Assembly Point aron masuportahan ang mas limpyo ug mas sustainable nga transportasyon sa syudad. Matod pa sa lokal nga pamunuan, kini ang kolaborasyon usa ka tin-aw nga pamatuod nga ang Danao City ubos sa lideratong Durano, padayon nga naguna sa inobasyon, environmental sustainability ug responsableng kalambuan.